Di ba pa, February karon? Oh, February karon. Di ba pa, hapit ang Valentine's Day? Say, Valentine's, uy. Valentine's. Dili man na siya Valentine's. Aka lang ka. Di ba pa, bawal pa ang bata mag-date? Oo, bawal pa. Labi nagpare sa imo ay nga na bata pa, bawal gina mag-date-date pa. Unsa na tawag ang dili pwede mag-date pa? Ang tawag na kay Kwan, disqualified. Ay, sagad. Ganda nga hangin. Sug kayo, hadlukam. Hadlok pa, Jod. Ha? Masagod. Hadlok pa iba na. Hadlok. Sus. Hinay, ana. Ha? Sakto sa una, kung bata pa ko, yan na kakusog ng hangin. Wala, nakas ko eh. Hindi na ako mahadlok ano eh. Anang hangina na, hinay pa kayo na oy. Wala na eh, kaya na kayo na sa papay. Di ba, pali mo papas. Kaya na kayo na eh. Di na kadlukan. Mas hadlok man di ayang hangin. Dari sa balay. Ano na kayo nung kang hadlok ang hangin diri sa sulod sa balay? Mas hanginan man, di ito ka. Atay. Thank you for watching my Facebook